Way reklamo ngay. Lama oy! Kumaki na yung sinupulutan. Nya, basta pulutan ako Milo. Dugay gi ko mahubog. Diba? Nya, G. Sugtan na to niya pa sa'yo pa. Dahil ang ha. Way reklamo ngay. Ako sa'yo na. Nga naman maganit yun. Mag-una yun na. Hayop ka talaga! Grabe ka, Maui. Halang Ed. Halang kayo, G. Pero kaya ra. Damay pulutan. Ikaw na po do. Oh. Taghana ani Ed oy. Ayun, nagreklamo dira. Ulay ice. Nag-ice ba ko? Wala. Naro naman dahil na. Langkaton ko ng ice ni Muron. Lama oy. Tumaki na yung sinupulutan. Nya, lahira gud Ed. Basta pulutan ako Milo. Dugay gi ko mahubog. Unsa na lang kaha ko? Unsa ganing amuha gani? Klaro, aning is 26 gold? Ano ko na may mong ganahan? Maka-bright man gud ni G. Una gatas ni sa bata. Maka-bright ba ay? Awa unya, paghubog-hubog ko. Yung English na ko. Yo, ang ibo oy. Matik! Ya, ako na po. Grabe si Iba. Ikaw na po. Nag-utsa na po mo, Iban. Nya, Nag-chat na po lagi mo. raga. Upalag na yun ko. Duha ka adlaw nang gayang trabaho ni sir. Buro na to sige sa diha. Kamu nga, wala na may respeto ba? Ikaw ang walay respeto. Ipalagpas na ganita mo gahapon. Sobra naman kayo mo. Sumasauna, kinumdum ka? Dako ra matag sala ni sir. Nya, patakar kag istorya nga. Si sir ni kangkas sa chicks. Igagaro mo din niya. Huna-huna kinsay dugay sa tuwa. Ito, medyo nauna sa kuha. Tugan og testing. Di ba football ka? Ako'y nagunit sa tanang desisyon diri Ayaw lang siguro te, kay utang ba na ako motor. Unsaon na ako pang monthly. Mo gani. Respeto na lang gud James. Tagsara ni nga higayon. Ato ni pahimuslan, samtang wala pa kakita si sir. Bitaw po no? Pasi. Sa kamo pasi, shots. Di ko masyate. Pasita Ed para Milo. This is that ice cold Michelle for that white gold. Adagana na te, uy. Di ba ako na dani? Anad-anad na, samtang wala pa kita si sir. Grabe. Grabe makatagay, uy. Mura magwanay ugma. Reklamo pa. Ikaw pa sina. Pasi na. Pre. James? Ay. James, ikaw na na? Ako na ni pre. Ay, tama-tama. Kay munaog ta. Mag-video ko sa update sa second day. Ha? Munaog ka? O, munaog. Thanks na. Ano man, James? James? Te! Te! Pagtaraw mo na, kay munaog si pare. Tubusan na. Ah, James na. Igawas man to. James! Pre. Asa makagikan di ay James? Kuha na raw ko sa ubos. Saan yung bataan? Eh, sige na, mag-video na ta. Sige. Tara ma. Aman, salamat naman. Inay. Inay. Okay, so may buntag yung tanan mga boss, no? Karon nga day is my second day update sa ako ang surgery. Karon mga me, medyo same lang yapon at comfortable pa akong mata. Asa sila tiba ma? Nang limpyo, nang Limpyo? Tiba? Sir! Asa? Te? Anak ko sir. No. Agad ko tong kwarta ma. Ipalit mo to ni tambal. O gani, hatay siya to ni na atibay, mapalit akong snack sa ilaha kay limpyo mo kaya. Nang limpyo. Oh. Deserve nila ni. Diba oh, may 1,000. Kamo na bahala ni Ate Gigi ana ako sa palito ninyo. Nah, kulang tong papalit tambal. Sige lang ma, magpa-withdraw na ni Papa unya. Deserve na nila. Wow! Sige te, padayon lang ate ha. Salamat eh. Karon guys, mga me dire sa kusina. Awa, J. Kwarta. Kuya, wani mo Iboy. Ana na. Basta huminaw ka sa kuha. Daghang grasya.